Jato na po na yung tayo mga nagkatalitan. Dito po niya. Samahan sa anak sa Espiritu Santo ang Ginoo manaa kaninyo. Ano kita sa katapusang gabi, iyan na sa itong pagpanganda, malang na sa pagsaulong nato sa pagkatao sa itong Ginoo. Maghinusog kita sa itong mga salar, mandam kita sa pagsaulong sa Santos Misa. Kaluyan unta kita sa Dios na magagawang sa tanan po sa ilos itong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magambo kita.
Ginoo nga mong Dios, imong gihatag sa tawhanong kaliwat ang tunayng kaluwasan pinagi sa pagkainahan sa bulahang Birhen Maria. Itugot nga kanunay namong masinati sa among kinabuhi ang panabang sa iyang mga pangalian, kay pinaagi kaniya na dawat namo ang tuguran sa kinabuhi ang imong anak si Jesucristo among Ginoo, nga buhig hari uban kanimo ug sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Hinudlo gikan sa ikaduhang basangon ni Samuel. Unya sa diha nga nakasukad na si David sa iyang pagkahari, ug wala na siya ipasamok sa Ginoo sa iyang mga kaaway nga naglibot kaniya. Giingnan niya si Nathan, ang propeta, nakita mo karon nga nagpuyo ako sa palasyo nga sidro, apan anaata ibutang ang sugdanan sa kasabutan sa Dios sa usa ka tulda. Ug miingon si Nathan kang David, lakaw, buhata ang imong gitinguha, kay mag-uban kanimo ang Ginoo. Apan ni adtong gabiuna, gisultihan si Nathan sa Ginoo. Ingna ang akong alagad na si David, kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimo balay nga akong kapuy-an? Busa karon sultihi ang akong sulugon na si David. Kini ang giingon sa Ginoo, nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw sa pasibsiban, gikan sa imong pagkamagbalantay sa karnero, aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan. Ang mga Israelita, nag-uban ako kanimo sa tanang dapit, nga imong giadtuan, ug gibuntog ko ang tanan mong kaaway, ug himuon kong bantugan ang imong ngalan, ingon sa mga ngalan sa mga bantugang tao sa kalibutan. Hatagan ko luna ang akong katawhan ang mga Israelita, ug papuyon ko sila didto aron makabaton sila ilang kaugalingong yuta. Dili na sila samupon sa mga tawo nga pintas, ingon kaniadto, sukad sa panahon nga nagtudlo ako mga maghuhukom alang sa akong katawhan. Ug dili ko na ikaw ipasamok sa tanan mo mga kaaway. Dugang paniana, ako nag-ingon, nga hatagan ko ikaw mga kaliwat, ug inig kamatay mo, ilubong katupad sa imong mga katibulangan, ug himuon kong hari. Ang usa sa imong mga anak, ug lig-unon ko ang iyang gingharian. Ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Kung makasala siya, kastiguhon ko siya. Ingon sa buhaton sa usa ka mahan, ngadto sa iyang anak. Palungtaron ko ang imong banay, ug gingharian hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Awitan ko kanunay ang kayo sa Ginoo. Ginoo, akong awitan sa gihapon. Lakas sa tanang kaliwatan, magsanyaw ang akong baba sa imong kamakanunayon. Kay nag-ingon ka, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Sa langit, imong gilikon ang imong kamatinud-an. Awitan ko naghimo ako kasabutan uban sa akong pinili. Nanumpa ako kang David, akong sulugon. Hangtod sa kahangturan, ligunan ko ang imong kaliwat o pabarogon ko ang imong trono sa tanang kaliwatan. Mingon siya kanako, ikaw ang akong amahan, akong Diyos, akong bato, akong mangluluwas. Hangtod sa kahangturan, patunhayon ko ang akong kaluoy alang kanimo, o
ug ang akong kasabutan uban kanimo nagabarog nga magmalipong. Amitan ko ang kayo sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Napuno sa Espiritu Santo ang iyang amahan nga si Zacarias ug nanagna. Daygo nato ang Ginoo ang Dios sa Israel kay miadto siya ron pagtabang sa iyang katawhan ug paghatag kanila kagawasan. Gibaanhin niya kanato ang usa ka gamahanang manluluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Kini maoy iyang giingon kaniadto pinagi siya mga balaang propeta. Misaad siya sa pagluwas kanato gikan sa atong mga kaaway o gikan sa gahom ni atong tanan nga nagdumot kanato. Mingon siya nga mopakita siya kaluoy sa atong mga katigulangan o mahinumdom sa balaang kasabukan. Misaad siya sa atong amahan nga si Abraham o nanumpa nga iya kitang luwason gikan sa atong mga kaaway o mitugot kanato nga mag-alagad kaniya sa walay kahadlok nga mahimong balaan o matarong sa tubangan niya sa tibuok natong kinabuhi. O ikaw, anak ko, tawgon ka nga propeta sa Dios nga labing halangdon. Maguna ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan sa pagpaybalo sa iyang katawhan nga maluwas sila. Pinaagi sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Kaya nga itong Diyos maluluyon o malumo. Siya mo ay mupadanag kanato sa banag-banag nga masanagon sa atong kaluwasan o mubanwag gikan sa langit sa tanang nagpuyo sa mangitngit nga landong sa kamatayon pag-agak sa atong mga lakang ngadto sa dalan sa kalinaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kinsa man nato karon diri ang nakaabot sa harana. Kinsa may naharanahan ninyo, kinsa putong nakasinati o pangharana. Unsa man to panahona na ang yabag dito kauyab. Di man siya makaharana or kanang pwede siya mangkuan mag-request. So sa pagharana mato sa una na diha mapadayag ang iyahang pagbati pinaagi sa awit. Motong mga kanta sa una mga meaningful kaayo. Karon mga kanta wala may meaning. Mga hat mga wala may meaning bahalag unsa na basta kimbot-kimbot unsa na kanong diha nga mga sayaw o unsa na mga sayaw nila diha. So muna nga bisan unsa na lang. Pero sa unang panahon ang mga awit adunay gyud mga kahulugan. Adunay gyud mga katuyuan. Mubitaw na diha sa liturhiya sa tong simbahan ato pong mga awit isibo po sa liturgical calendar. So panahon po, so isibo po na siya kay karon Adbento pa. So munang ang atong mga awit po sa Adbento sa mga malaumon, malipayon nga mga panganda mo nang i-discourage tong mga awit sa Pasko o tong na-acquire nagkanta nga Pasko na yung purang pare dili pa o kay napamantas panahon sa Adbento wala musibo so munang usahay mahimuot na po gumato sa mga kapilya imbes Adbento nga mga kanta man hinoon sa
Kwarisma. Kaya abi kay dili ba mo nang sahay muna na pero pasagdaan po na ako. Nahimuot na lang ko kay putawon sila makahibalo, no? Unang i-consider na lang kay sa kasabaan sa mo tutong magkwarisma ang ilahang buot nga makasab, no? So mauna nga ang atong mga awit isibo po diha sa panahon. Munahin natin awit sa kalipay, awit sa kaguol, awit sa pagbangutan, awit sa pagpangayo. So daghan mo ng atong mga salmo. So karon sa ebanghelyo, kining atong nadungog nga ebanghelyo, usa kini kaawit ni Zacarias. Awit sa pagpasalamat. So mauna nga sa iyang pagpasalamat kadto sa Dios sa dakong pabor nga gihatag sa Dios ngadto kaniya, muna iyang gipadayag diha sa awit. So muna nga ang awit ni Zacarias usa ka awit sa pagpasalamat kay ang Dios matinud-anon kaayo sa iyahang mga saad. Naluwason gayud niya ang Israel. Naluwason gayud niya ang katawhan. Muna nga pinaagi sa iyang anak nga mo'y mag-andam sa dalan sa Ginoo. Muna nga ang iyang anak nga si Juan mo'y magpahinumdom nga luwason kita sa Ginoo nga pasaylo ng atong mga sala kung kita magbago mo kana ang katumanan sa saad sa Dios para sa iyahang katawhan. Una nga karon kita usab sa atong kinabuhi, ipahinumduman kita nga sama ang Dios matinud-anon siya mga saad, kita usab matinud-anon usab sa atong mga saad. Nga unsa man ang atong saad, nga siya lang yun unta ang atong ilhon nga Dios o wala na laing Dios sa diha sa tuang kinabuhi. O mo nang dakong hagit sa tuang panahonan karon kay daghang mga binunyagan karon nga lahi ang ilang ipaka-Dios. Ang ilang negosyo, ang ilang trabaho, ang ilahang pagbakasyon, ang ilahang mga lulinghayaw, ang ilahang mga kalibutanon nga mga kalipay tinguha. Umuna ilahang i-priority o dili na ang Ginoo. Muna nga sa matag adlaw Domingo, pistang igilihi, so kana ato ginang paningkamutan, ato yung ilhon nga usara gyud ang Dios nga mao ang atong simbahon. Dili kay ang uban nga atong ipaka-Dios mo atong i-prioridad. Ang Dios matinud-anon, kita unta usab matinud-anon nga moila kaniya na siya lamang ang Diyos sa atong kinabuhi. Palihog manindog, magampo kita sa Diyos Amahan na naghatag kanato kang Maria, inahan sa manunubos, isip inahan usab nato, sa matag pangamuyo kita moingon, himua kaming balaan sa imong atubangan, Ginoo. Nga ang simbahan mahimong tang panagbanag nga masanagon sa kaluwasan alak sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang kalinaw ni Kristo mohari unta sa tanang kanasuran. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ilon ng duwaton unta nato ang dakong kahinangog ang mga grasya nga ibubo sa Dios kanato sa panahon sa gabi na misa di aginaldo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga niining tuig sa pag-ampo, masinati sa katawhan ang lawong nga pakiglambigit upang ila sa Ginoo pinagi sa pag-ampo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga mga nangamatay tungod sa pagkatao sa manunubos, mahigmugso sa kinabuhi walay katapusan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diya sa kahilo, matusagip dangat ang tagsat-tagsa ka mga pangamoy. Langit nga mahan, ditugot nga mag-alagad kami kanimo sa walay kahadlok o mahimong balaan sa tubangan ni Kristo nga among Ginoo.
sa mga pagpasalamat sa mga nagkaingrasya na nawat labi na sa gasa sa kinabuhi sa mayong panglawas. Mga pangamuyo sa alang nasa dugang pang mga panalangin na itong ikinahanglan adlaw-adlaw sa itong kinabuhi uban na sa mga pagampo, pagando, malas mga manahal sa kinabuhi nga nahiuna ka nato. Mga igsoon, pagampo kamo ano na akong sakripisyo, dawaton ka sa Diyos samahan makagagahong sa tanan. Alam sa bagay, pag-imaya siya namin, alam sa kapusanan, sinunyan sa Ginoo, dawata nga mong mga gasa o mga pagampo, o kuna nga mong makasing-kasing sa kahayag sa Espiritu Santo, aron musunod kami sa sumbanan sa mahal nga Berhen Maria, sa pagpangita kanimo sa tanang butang, o sa maripayong pagtuman sa imong pagbuot. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Amahan, magagawang sanan, o kanunay buhi nga Diyos. Angay gayot na kanunay, o sa tanang dapit, magpasalamat kami kanimo, labi na nining malaang panahon sa nagsingabot nga pagkatao sa manunubos. Sa papanganak ni Maria, gikan sa tingog sanktuaryo sa iyang kulay na sabakan, gipadayag mo ang kahayag sa tanang mga nasod, ang timailhan o tuburan sa kaluwasan ang imong anak si Kristo. Sama sa pagbanag-banag sa kanlaon, ang bana sa simbahan ni Sidlak, kanamo nga gingharian sa kahayag nga walay pagkapalong. Sa among kalipay, nag-aawit kami sa imong himaya, uban sa mga panon sa mga anghel. Santos Ikaw, Ginoong Kaburan sa Nagkasantos, ipadala ng Espiritu ang magsantos si Magasa, aron mahimo kilang kanamo, lawas tugon ni Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kugalingon, may kuha sa upan, ipasalamat kanimo, mitik at sumihatang ini, ngadto siya mga tinunan at miingon. Dawat at kini ninyong matanan kana, kay kinima kong lawas, na ipugyan alang kanimo. Sa samang pagitapos ang panihapon may kuha sa sakalis. May pasalamat kanimo pag-usap, mihatag niningat to siya mga tinunan at miingon. Dawat at kini o Panginoong kamong at tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo may wala lang kaninyo kalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhat at kiniro paghandong kanat. Ang misteryo sa pagtuo. Aron pagandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang walagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumay Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang Santo Papa, ni Severo ang obispo sa tanang mga pari o kining katawhan nga himong gitubos. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay, sila nga among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila o tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, hima kami ngayon makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan ngolay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahong amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios sa katong amahan ug busa mga has kita sa Panginoon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kami luwason sa tanang dawtan. Katagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaloob. Malikay kami kanunay sa sala milayo sa tanang kasamo. Samtala paabot kami malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunod. Ginoong Kristo na yung sa mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala ko nila pagsalig sa imong simbahan, o simo sa imong kabubuto na tagi kami sa imong kalinaw kahius. Ikaw nga buhi o kahari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Kita tang pagiligsunay.
kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa bangkete sa Ginoo. Magampo kita. Kami nga imong galibahan sa lawas ug dugo sa imong pulong nga nahimong tao nangamuyog kam nimo Ginoong Dios ng sagradong misteryo nga among gisalmutan ining among pagpasidungog sa bulahang Birhen Maria. Kanunay untang madala kanamo sa pag-ambit sa pagka-Dios siyang anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Atong dasigon nga ugma manimba ang tanang mga binunyagan para pwede na mo magkiti pagka 25 kay ista man ang igilihi kinahanglan yun nga musimba. So ang makasimba ugma sa gabi pwede na dili makasimba sa 25 na profil na pero gamay ra manimba ugma makipig dun mo pagka 25 kay daghan ang wala ka simba. Ang dili pagsimba sa pistang dili kadang Domingo usa ka na ka sala. Aron di kita makasala mo nang mo simba. Ang Ginoo manaag kaninyo. Ang kagawad na Dios malangin kaninyo ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos ng Santos Kamisa na kanunay ang gugma ug kalinaw ni Kristo.
Yes, sir. Ma'am, ay sorry.